Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Gadako kang tapulan. No, dili ko tapulan. It's just that dili ko suguan ni Daddy kay mga katabang mi dinhi. Oo, bitaw. Pila ka po kayong katabang? Duha? Unya, may yaya ka pa. Ug may hardinero. Pwede yung haya-haya kinabuhi asa? Ay, unya unsaon man nimo ron. Nga kining tanang makatabang nimo, kini silang tanan dinhi. Mawa naman tao ni silang tanan paingon. Ha? Unsay buti mo ipasabot nga mawa? Ay, ipa-in-English pa gyud ay nimo. Kapoy, uy. Mas magkasinabot akon binisayon lang. Mawa ba? Ambot ako ipasabot nga, papahuwayo na nako sila. Papauli na sa ila, kay wala man ako sila kinahanglana. Unsa? Dili. Dili ka na mahimo. Apil na niya na ang imong yaya. No! No! You can't do that to my yaya. Oh, yes. I can do that to your yaya. No! Dili ko masugot. Nasad? Dili na sad ka mo sugot? Kadag yung dili mo sugot, no? Dako ba ya kay nagnahimong damage? Mo na'y nakaingon nga namatay ang imong amahan. Tita, Busa hunungan na ka ng dili ni mo musugot, ha? Husto na to. Nakapatay na ng dili ko musugot ni mo. but tita, bata pa lang ko, kaubanin ako si yaya. Siyang nagatiman ako di hangwa na sa mommy. Si Yaya ang akong kikauban din sa mansion. Every time nga wa din si Daddy kay busy siyang trabaho. Si Yaya ang... Si yaya ang unsa? Supayron kay na. Tita. As far as I'm concerned, ako pagihapon ang may dakong katungod ining baya. Sa ako kining ginikanan. Og isip bugtong anak, ako ang nag-inusarang manununod ini. Og dili ko musugot nga mawa ang mga katabang dinhi. Why usa nila nga akong papahawaon? Not especially my yaya. Ikaw ang musweldo nila? Yes, May kwarta ka? may mga negosyo si Daddy nga gibiyaan. Og isip iyang anak. Ako na ang sunod nga mo manage ini. Ingon siya? It's my daddy's business. Natural lang nga ako ang manununod ni ini. Kana kung may negosyo ka pang sundon. What? Ay, wa ka gyud ay kalibutan unsa no? Unsaon? Palami ra man gyud nahibaw-an nimo gud. Wa ka gyud diya kun nganong nagdali ang imong amahan nga makasal nako. Unsa? Pautan ako. Sige na, pangutan na dayon ko. Ngano? Kana, dugaya eh. Okay, sige. Sultihan ta ka sa rason kun nganong atat kaayo ang imong amahan nga makasal nako. Masaway swerte. Huwag yun mahinayon kay babag-babag man ka. Ngano, tita? Nagdali ka? Huwat diha? Bigi uhaw ko. Dili ko makasulti og tarong kun uhawon ko. Kadiyot. Yaya Mina! Yaya! Mina! Da! Siyarong dili gyapon makadungog? Ay kung ina sound from sadning kusina, gikan sa sala. Kay ipabungka ko gud ni karong-karong dayon. Ngano, Day Carmen? Nagtawag ka? Si?
Kita ka? Husto ko no. Ya. Kay hinay kay glihok. Murag magiguyod sige, gibugatan. May tuyo ka, day? Kisay day. Ah? Ako'y nagtawag nimo. Ako. Oh, ikaw ba, day? Aw! Ako na yung imong giday. Giahak ning tapaghak. Gaday ka pala kung gihapon ako, oy. Ma'am na, oy. Ha? Ha? Ay, dili klaro, Mina. Ingon ko, ma'am. Mauman na imong ipatawag na ako, day. Igna si Kare! Tita, Sige. Ma'am, may isugo ka, Ma'am Carmina. Kana. Nindot na ng paminawon. Bidad iko dirig juice, kanang fresh ha. Dili ka nang kinutaw, wa ko maanad anas amo, kay dato ko sa amo. May farm ko sa orange sa amo, ug mao nay akong imnonon kanunay. Dinhi sa Pinas, Ma'am. May farm ka sa orange? Oo, naa! Dako! Ang farm? Ang orange. Asa mang dapitas Pilipinas na, Ma'am? Sa Bohol. Bohol? Asa man sa Bohol, Ma'am? Taga Bohol ko. Wa man ko mahinumdum nga may orange farm na dito. Kay, di ba nga ato man na mabuhing tanom mas bugnaw nga dapit? Waday bugnaw sa Bohol. Na ang akong farm sa asa ganito na daghang mga rebelde. Husto, Bilar. Naa sa Bilar. Ha? Uy, wa may orange farm sa Bilar, Ma'am. Kay taga dito man ko. Sa? Kasunsunon ba nimo eh? Kung asa ko, no, ato masag ka. Ay, oo, lang ko makakitag orange farm dito, Ma'am. Ay, unsaon niyo sa pagkakita nga naaman tunga-tungas kakahuyan ang akong farm? Pero, Sige, tingog pa ron. Pangutana pa ron, si Paon na tika. Lakaw na, kutawin na kong Diyos! Let's see. way bisan usa namo ni Daddy ang nakaingon ni Ana. Sukad sa among mga katabang. Giisip na mo silang tanan sama sa sakop sa pamilya. Ay, sige, hisgot ang mga nangagi, oy, Daniela. Wana na ilami. Dili na siya applicable karon ni ining baya. Kay sugod karon, ako na'y magbuot din he. Maupagadi paglubong ni Sir, milupad ayo ng batasan. Maldita, way batasan, mapahitason. Nga kon buto na hunaon, no, manggid siya katungod og labot ining baya. Uy, kay di pa man sila kasado ni Sir, dihang namatay kini. Salamat ra gyud sab taon nga wa. Kay karon pa lang gani nga di sila kasado, perte naman ganing hawra. Kadaling nga lubad. Ingnon gyud na kustay Dani ba, nga papawaon ng bayana din he. Asyo sa pakaayo, plastic. Dalion kinighimong iyang Diyos kay tingali masuko na sabon niya itong nadugay ko. No, dili ka na tinuod. Ay, you wish nga dili tinuod. Pero makani tinuod, Daniela. Hinungdan nga buot sa imong amahan nga makasal dayon nako tungod sa akong katigayunan. Nakautang siya og dako-dako. Tungod kay taod-taod na ang pagkalugi sa iyang kompanya. Kung wa pa nga akong panabang, ay dugay na kining nawa niya. Dili ka na tinuod. Ay, kakapoy magpasabot, eh. Dili ka makatuo nga nakautang og dako nga kantidad ang imong amahan ako. Lisutuan, no? Pero tuon na lang. Kay may pinirmahan mi sa maong utang nga gianam-anam niya sa pagkuha diri nako. Og sa kadako sa nakuha niya nakong kwarta. Nagtuwang imong amahan nga maimpas lang kini kung makasal na unta mi. But of course, andam na kong kalimtan ang iyan dakong utang. Kung unta, nagkasalang mi. Pero kay Waman mi madayon tungkol sa imong pagbabag. Ay lain sa kahayog dili ko maningil. Ay maningil ko, oy. Ug sugdan ko sa pagpaningil sa pag-angko ni ining mansyon.
Pasaylo ako, ma'am. Midangog sa akong kamot. Kana! Mao na hinungdan nga kinahanglan ng mopahuway ng tiguwa nga kay danghag kayo. Ha, kita ka! Di ba? Ultimo 3, dili makadaog. Hoy, hipusa na ha? O ginig kahuman, ingna ang mga kataba nga gipatawag ko sila kay may mahinungdanong kong isulti nila. Oo, ma'am. Ay. Oh, sabi ka diha. Wa naman ka makatingog. Bukog ka? Daddy can't do this to me. Ay, kapuyag istorya. Uy, unya waday makasabot sa kong gisulti. Unya lang ta magtiwas og tabi, ha? Kung mahayagan na ang imong huna-huna. Musta kaon ako sa among kwarto. No. No, this can't be happening. Dili ni mahimo. Lingawan ako, eh. Maayo hagid na ako, eh. Nahibaw ko. Nakumbinser na ko sila. Barugan ko gini. Maako na kining tanan. Scam ni. Scam! Ang bank book ni Darrell. Iya katong gisod sa iyang safety box. Di malasang Darrell nga misalig og maayo nako. Kumpiyansa kay siyang mipakita nako sa iyang password. Kuhaon ako kini. Tan-awon nako kung pilay iyang kwarta sa bangko ug ang cash sud sa safety box. Ug wait. Hain naman itong ipapirmahan ako nga fake nga papilis nga nakasuwat ang utang ni Darrell nako. Dinhi rato nako gibutang. Dali nako ning gipahimo sa akong kaila nga kusog kayong musuon og pirma. Utok ba? Utok ang gamitin. Tawagan ako siya. Kaya may lain pa kong ipabuhat niya. Dili ko makatuoy ning tanan niyaya. Dili yun. Ay, day. Nganong dili ka man mo konsult ag abogado? Si James. Tawagan ako si James. Kadiyat lang. Kisay mong tawagan? Oh. Kato yung mong amigo? Dili ha. Sugod karong adlaw, ang tanan mong buhaton imo nang ipahibaw nako. Og nagkinahanglan ka na sa akong pagtugot. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!